Kung ato nga kanumduman, duha na ka semana ang naglabay ang ebanghelyo nga nagasaysay kang Jairo ug na usa ka babae nga gitalinugan ug kadto ang bersyon ni San Marcos. Karon ang ato ebanghelyo gisaysay sumala ni San Mateo. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang pagsagol sa mga balaan nga giisip nga hinlo o sa mga makasala nga nag-iisip nga mga hugaw, usa ka dako nga risgo alang kang Hesus tungod kay mahimo nga matakdan siya o mahimong makontaminated sa maong kahugaw o ginahanglan ang usa ka ritual aron ang nahimong mahugaw mahimo siyang hinlo. Pandini ang atong Ginoong Kristo sa diha nga giingnan siya sa opisyal sa mga Hudiyo nga namatay ang iyang anak ug bago pa lang kining namatay ginahanyo siya adtua siya og itapian ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Wala magduha-duha, wala maglangan-langan si Jesus sa pagtubag sa maong hangyo nining opisyal sa mga Hudiyo. O samtang nanglakaw sila padulong sa balay sa mga opisyal, usa-usab ka babae nga nagbalatian ng gitalunugan sulod na sa 12 ka tuig amay duol sa luyo ni Jesus. Mihikap sa sidsid siyang bisti. Ug siya nagkanayon, kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako. Ug namaayo ang maong babae. Ato nga kinumduman nga ang paghikap usa ka bililhon nga elemento alang sa pag-alim sa balatian. Touch is an important element of healing. Lahi tong healing nga dalang pikpik nga panghilo. Hindi, magic touch man to. Pero ang paghikap nining babae kang Jesus ug ang iyahang personal encounter ngadto kang Jesus nahimong kahigayunan sa pag-alim sa iyang balatian. Ug gingnan sa ni Jesus ayaw kahadlok ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Ato sa mga makita ni dinhi si Jesus, wala gayud siya maglangan o gipakita niya ang iyang availability. Wala siya magduha-duha, wala siya maglangan, mikuyog dayon siya kang sa opisyal sa mga Hudiyo. Usa sa mga bertud nga ipadayag ni Jesus nga siya kanunay bukas ug andam available. Gipadayag usab sa mato nga mga ebanghelyo nga adunay pagbati si Jesus ngadtong tao nga nagkinahanglan. Doon na siya empathy o sigurado siya sa iyahang misyon, sa iyahang gibuhat, bisan pa man kung dunay nagbugal-bugal kaniya. Diyang giingnan siya, patay na ang bata, nganong langanon pa nimo ang magtutudlo. Nagkaguliyang ang mga katawhan o ang mga musikero. Apan giingnan siya ni Jesus, wala kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Ibugal-bugalan siya, apan ikuptan ni Jesus ang bata sa kiyang kamot o mitindog ang bata. Again, touch is an important element of healing, and for healing to take place, touch is very important. Ang paghikap ug ang personal nga panagtagbo ni Jesus ug nining maong mga babae. Ang batang babae o kining babae nga gitalinugan
uban sa ilang pamilya, suban sa ilang mga higala, nakahatag og kahigayunan nga mamaayo ang ilang mga balatian. Mga kaigsunan, gipanumduman sab kita nga sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, sa atong relasyon ug pakiguban nato ngadto sa atong isang katao, dunay mga higayon nga bisan ang atong pagpikpik sa abaga, sa atong higala, sa atong parinti, sa atong mga kapamilya, nga makahatag kini og konsuelo ngadto sa ilang kasakit nga gihambin diha sa ilang kaugalingon. Ang importante nga makabaton kita og pagtuo pagsalig sa Dios. Kay kung wala kita pagtuo pagsalig sa Dios, wala usay pagkaalim nga may tabo. Kung atong kinumduman, si Jesus dito sa iyang kaugalingon, uban siyang katugalingon nga katagilungsod, wala siya makahimog daghang milagro. Kay wala man mutuo ang mga tao dito. Kung walay pagtuo, way milagro nga may tabo. Apan kung dunay pagtuo, daghan ang mga milagro nga may tabo, dunay mahagahan mga balatian nga mamaayo o maalim. Usa nga karon gipahinumduman kita nini mga bertud ni Jesus nga angayan nato usab nga mahuptan isip mga babinyagan nga sa mga higayon nga gikinahanglan ang atong presensya, kinahanglan available kita sa kanunay. Sa higayon nga makita nato ang atong makaigsunan nga naa sa kaubos sa ilang pagbati tungod sa balatian o mga problema nga ilang gikabalag, kita usab musimpatiya diha kanila. Ug sigurado nga ang ato nga paghimo sa ingon makatabang kay kanila aron may balik sila sa naandan nila nga kahimtang og sitwasyon, ngon man may balik sila silang naandan nga buluhaton. Usa ka magsusulat mingon siya, kung dili kita muhikap, kung dili kita muduol ngadto sa mga tao nga dunay mga kasakitan, mga tao nga dunay gahandim, hambin nga mga kagulanan, maglisod usab kita sa paghikap o pagtabang kanila. Kay ang paghikap usa ka kahigayunan nga ang pagkaayo ug pagkaalim sa balatian mapahitabo diha sa atong isig katao. Tungampo ni ng santos nga misa nga unsa man ang mga kasnatian sa atong kinabuhi karon nga ato nga hambin. Unsa man ang mga emosyon nga ana sa tagsa-tagsa kanato, ato kining idangop ngadto sa kaluoy ug panabang sa Dios ug dili gayon niya kawangon ang atong mga pangamuyo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.